Sa pagpanguna sa Supreme Court, Department of Justice o Department of Interior and Local Government, gilusad ang Tri-City Justice Zone sa Region 10 kung asa lakip niini ang Cagayan de Oro City, Iligan City ug Uzami City. Pinaagi niini gilauman ang mas paspas kapag hatod og hustisya ug malikayan ang pagpangabuso sa mga kabatan-unan. Ano ang report? Adlawng Martes, gilusad ug opisyal nga giila isip Tri-City Justice Zone ang tulo ka mga syudad sa Northern Mindanao. Gipangunahan kini sa Supreme Court, Department of Justice o Department of Interior and Local Government. Ang tulo ka mga syudad mao ang Cagayan de Oro City, Iligan City sa Lanao del Norte o Uzami City sa Misamis Occidental. Gipasalig sa tulo ka mga ehensya ang epesyente nga kooperasyon, komunikasyon o koordinasyon uban ang mga local justice sector agencies. Nakapokus sab among Justice Zone nga pakigbisugan ang mga nagapanghitabong kaso sa online sexual abuse or exploitation of children sa rehiyon. Continuous skill development in cybercrime and higher digital forensics is necessary to keep up with the rapid evolution of technology as well as coordination with internet service providers and social media platforms to prevent and eradicate prevalence of child online abuse. On the part of the DOJ, we have sufficiently empowered our prosecutors to prosecute, to proactively ensure that cases brought into court are supported by prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Together with all our attached agencies and offices, adopted this transformative approach to realize our shared vision of delivering responsive and real-time justice services to our people. Among inisyatibo, gipasalamatan o gipaboran sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City. We welcome the guidance of our country's judicial system so that the ILG on how the local government units from the city government down to the barangay LGU will be able to effectively protect the children in the city. Samtang atol sab sa panagtapok, formal sab nga gilusad ang National Justice Info System sa rehiyon nga nagtumong nga mas mapapaspas ang paglihok sa clearances, labi na katong adunay mga pending nga kaso sa korte. So mawawala na yung mga ganyang sistema natin. Ilang ahensya ang nag-i-issue ng clearance pero hindi kompleto ang record. Diba? With this NGIS system, everything will be in place. Kauban si Jaybert pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.